Hello, hello. Sino da ito'y tinawag? Ay, naimbag nga kwa sir. Naimbag nga aldaw ni kwa da ito'y sir. May sak nga purok leader dito ayan may. Ah. Ni Inteng uwan namamuksika sika jay uwan purok leader dita. Oh. Ngati may tulong ko. Sir, naiwaras min dagi kwa sir, dagi impaw ityo. Uwan kat ada na batbating kumurang tayon sa sir. Ibaon ko doon dito may isang boys tayo dito na opisina ta apan mangi tulod ti kwa ti basit nga amumon pampadulas. Uwan, salamat sir, salamat sir. Uwan, tapno maiwarasan dagita kwa senior citizen ti uray mabalin siguro sa 200. Santo kwa dagi kwa anyong liplipatan ito jay donation ko. Dagi pagtugawan iti eskwelahan ha. Adamat ginatang kong silyasi para ijay organization. Ta paglutuan dano piyesta. Uwan, kompleto amin dagito ipatulog ko kanyayo. No umayak dita no Tuesday, partiyan tayo dyan may sama baboy. Uwan sir, uwan. Salamat, salamat. Among matan, dandan nila ito'y eleksyon. Siguradom ang amin dagita butantes tayo ta maikanti ko. Dagita abasto dita. Adati sardinas dita. Adati corn beef. Wan, nagiwaras ka kadagita butantes. Oh, hand sanitizer pa gaya. Man mga liplipatan. Agitad ka matlang ti hand sanitizer. Dagita alcohol. Ken inayon mo mat dagita alcohol para dagita mamarter dita. Tawan ti maibaga-baga da kanya. Thank you sir. Wan. Kita dita enteng tani. Medyo nakagastos tayo dita ti dakal. So kita matjay butos tayo dita masapol nga kwa. Masapol nga medyo solid-solidan tayo mat ako mano mabalbalin. On, adumang butos kada kayo to sir. Nawang problema. Sakti bahala dito yung purok may sir. Noon niya ti kailangan yun ta. No kwa, agutang kayo dita store dita. Sakti bahala. No umayak to ag campaign dita. Bayadak to dagita. Ipalis tayo lang tinagan ko. Awang problema ta. Buwan. Ay, salamat sir. Kada kita tulong yun sir ha. Sir. Kumusta kayo, sir? Hello. Sino tayo ito, eh? Siyak nga, jay purok leader ito kwa. Jay nakasauyo idi eleksyon, idi pa nagka-campaign. Purok leader. Ni Enteng, sir. Ni Enteng. Enteng. Ne. Awan sa timalagip ko, Enteng. Sir, dumawat kami kumati relief mamutan di regat tatakot ni. Awan mo tan paggalaan mi sir, ti kwa. Ti kanan may. Urayan nyo, or ag-uray kayo noon niya ti maitat kanyayo nga jay tinmawag ka. Agar adak ti trabaho, adak ti opisina. Ay badarong idi eleksyon amudak nalpas eleksyon nalipatan dak. Edi wow,